Zali o zado pitre zenga layo. Zali o zado pitre zenga layo. Pensone tayo da pitre nga em. Kama pikwa mga island. Sajo nga ay sotya nga ay. Kaduru nga na ay malay nga na ay. Ranggawe mga warnam lekay. So, balibi ako ba? Namar mga ijapi. What mood? Wah. Boleh mau pi kerendam gumtang. Ente mapi ija nga? No! Yes. No! Yes. No. No say no. Haba mga piso matang. Pamapi ngadang iman. Bapi ang kumusin yang. Kon mau sisin jong apin lang. Kung tambalin ng api. Sisin ngan put ketukisner. Oleh nga ang mapikum ta. Maria pi nga ichisa. Kan banang ipinang lebit. Kan banang kro budang lero. Yo ngam tre susama. Ruklem krenda umay. Yalim sa tangkarang. Imor siyang kiwan patro. Panang kalihok mga. Kat asin yung pibakla. Zali o zara pitang suang layang. Zali o zara pintrayang apin yo. Apin tre sa mga. Mau pinsa babikala. Azan ka serpi. Lino yam na marjong pi. Yang kamet yab jong apin i. Simpan sa kaway kari. Malong le no ayang. Piyam ilabat ni.